Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Hari Herodes nakadungog ni ining tanan kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tao nga miingon nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang huna-huna, inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang molupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.
sa atong salmo responsoryo nag-ingon, ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Mao ba ni ang inyong gibarugan karon? Man mo mutingog. Ang Ginoo ba mo'y inyong kahayag ug kaluwasan? Nung sa may timaan sa mga tao nga ang Ginoo mao'y iyang kahayag o kaluwasan, malipay kung makabati sa pulong sa Ginoo. Malipay kung makakita sa Ginoo. Niya kamoron nga nanimba dinhi apil na mong naas online. Malipay ba mo nga makadungog sa pulong sa Ginoo? Sure? Kanang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa imong kaaway, malipay mo ana ikadungog ninyo. Lipay? Mayo. Kanang ingnon sa Ginoo nga kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos lang pikas, lipay mo ana. So good, naghinay. Kanang moingon ang Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabus, lipay mo ana. Di man gay mo malipay anang pulong ni Hesus nga nag-ingon, kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad, mura man ganig mo reklamo pa mo ana. Congratulations sa malipay. Si Herodes wa malipay. Sa mga gisulti o gibuhat ni Juan nga magbubunyag nga maoy naguna ni Hesus, wa siya malipay. O kung sa may nahitabo, iya yung napatay si Juan. Ang mga Hudiyo, labi na gyud ang mga leaders sa mga Hudiyo, apil ng mga pari, pag-abot na ni Hesus nga siya na say nagsangyaw, wa gyud malipay sa iyang mga pulong o mga buhat. Misangko gyud nga ilang gilansang si Hesus sa cross. Nya nagpadayo ni hangtod karon. Mo bitang ako malipay gyud ko kana bitang moingon ang atong mga parishioners labi na mga online nga, Father, lipay kay ko makadungog sa imong tingog. Ko salamat. Nya tungod sa akong kalipay, Father, mo palit gyud kog slot. Nako, congratulations. Bisan ko kuno nga moingon ko kanang inyong pangiskis kilay, igo man kuno siya na kay kilay man gyud ang iyang buhay. Ingon siya, kilay is life man kuno, pero bisan kuno sakit, malipay siya. Nindot sad. May pagka Herodes. Di ba si Herodes? Si Herodes ba? Malipay siya nga maminaw sa pulong ni Juan bisan pag madisturbo ang iyang kasing-kasing. Pero di siya mutuman. Di siya mutuman ba? Sa sugo, sa isulti ni Juan. Kung sa may gisulti ni Juan, ayaw pangasawa si Herodias kay asawa na sa imong igsuon nga si Felipe. Makasa ka na. Madisturbo si Herodes pero ganahan sa siyang maminaw. Anisangko gyud nga nisunod siyang Herodias tungod sa kalipay niya sa anak ni Herodias. Ang ngalan kuno atong babayhana kaning nisayaw si Salome. Sayaw mura tingal ito siya mga dancers nato ba nga mga may kayong mo kiay-kiay kana naabitaw sa dance sa dance sport kanang murag hapit na tuyok-tuyok, bali-balihon ang lawas, nindot kay tan-aon, basig maotoy sinayawan ato, nya hapit na way gisulob, mo man ang mga nindot kay tan-aon, hasta pare mo tutok man ana. Dide mo mototok ana de. Mupakpak pa mga ganita. Maotoy nakalingaw kais mga bisita og tungod ato naputlas liog ang tao nga buutan nga mao si Juan nga magbubunyag. Sa atong ebanghelyo
ang nalipay sa pulong ni Hesus or sa pulong sa ni Juan, maurasad tong ganahan nga mosunod sa Ginoo. Pero ang di ganahan, ang wa mahigugmas Ginoo, magyaw-yaw gyud. Muna sa atong unang pagbasa, ningon diri nga dawata gid ninyo ang mga dumuduong. Ganahan mong mudawat sa mga dumuduong. Kana bang wa ka kaila? Lahi ra batag pamaagi basta wa ta kaila di kita mudawat sa tong balay. Nya kana ra ba kuno mga dumuduong anha kuno na muagi ang presensya sa mga anghel o ang presensya sa Ginoo. Mao kuno na nga kung mudawat tag dumuduong ang atong gidawat usahay mga anghel. Si Abraham usas na kabenepisyo niini. Dihay ni aging duha ka tawo nga kapoy na kaignaong diha siyang tulda iyag yung gipugnan ingon siya ako mong pakanon, ako mong papahuwayon kay murag luya na kay mugnaong. Unsa man kung naay mo abot sa inyong balay nga wa jud ka kaila niya bulingon pa jud kay ignaong nasigahon pag og mata nya daghan kay patik mudawat mo dili. Oy, magsigig li sa imong may gate nimo ba, magsigig doorbell sa man mudawat dili. Kinsay mudawat ta sa kamot na awa mga buangon gid mo. Mao na anha magtago diha si Jesus mo na niingon diri sana higugmaan ninyo ang mga binilanggo, isipa nga kamo usab binilanggo. Higugmaan ninyo ang nagantos, isipa usab nga kamo maoy apil nila sa pag-antos. Muna si Juan nga magbubunyag na higugma ni Herodes. Si Herodes dumuduong sa kinabuhi ni Juan. Kay si Juan usaman kabuutan nga tao, si Herodes buangon. Pero nahigugma si Juan ni Herodes. Unsa may iyang gibuhat? Iyang gihatagan si Herodes sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkamatarong. Nya kay si Herodes ni insister mas iyang pagkabuangon, gipatay niya si Juan. Nireklamo ba si Juan? Wa gyud. Wa gyud reklamo. Si Jesus nahigugma sad nato kitang mga tao dumuduong rata, istranyo tas langit. Kay ang langit lugar sa mga balaan, kita mga buangon kay tas tanan. Lingian na imong tupad. Ingnaon sa man ka balaan ka. Ingna pangutan-a. Di ba hilasa na maminaw? Blaan. Ingna. Sa ato pa di istranyo tas langit. Pero ngano man ang Ginoo midawat man nato, giisip pagitan niyang igsuon, giisip pagitan niyang mga anak. Gidawata sa iyang kasing-kasing. Ang nakaapan lang daghan nato ang dili mudawat. Muna inigsultis Ginoo nga ayaw mo pag sana pangangkon anang mga butang sa kalibutan, biyain ang tanan, sige gitag pangangkon. Ingon ang Ginoo, higugmay mong kaaway, sige gitang away. Pinatyanay pa, gubat pa. Anang ingon ana ba? Pero di ginamuundang ang Ginoo hangtod nga ni anhi gid sa kalibutan. Mao na ang mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sama aning San Blas, nagpakita ba nga kamao sa day silang mosunod, naa di ay mga tao nga nakasunod sa Ginoo. Ako para nako, it's a martyrdom on our part kung mutabang ta sa atong isig katao nga wa tay pagpangayo og baos. Martyrdom gina kana bang di ka mangayo og baos pero mutabang ka. Labi na gyud kung kanang tawhana medyo sakit-sakit ang iyang gibuhat nimo,
nya mutabang yapon ka kana mo na nindot nga martyrdom. Ayaw gyud yaw-yaw. Ay noon kita dinhi wa man ta magbuhat og dautan, pero kanisang namalit og atong slots para nako martyrdom sa ni kay ni amay namalit ani nga mga dili na gyud ba komportable sa ilang financial situation. Krisis guron nya namalit lang gyapog slots. So parte yung nindota martyrdom gini na nga nanatay halin nga sa DOPS nga niabot nag 18,890 ka slots. Atong pakpakan ang namalit nini. 35,000 slots ang atong gikinahanglan. Nya kani kay 18,890. Aun sa ni pagkwenta, nahurot naman tong 15, ato naman tong nagasto, ni abot na ganig 16, so mga 2,000 na lang ka slots ang atong available para sa project at present. Nya 35 man atong kinahanglan, napay 33 nakuwang, pero napasad tay 36,110 ka slots na available. So mas maayo tingali no nga ato lang sa ning isugod og isugod na tog ihap sugod sa 36 para di na kayo dako og kwentahonon. Unsa ka kay aron mo man na 35 ang atong target sa atong kumbinto nga tukoron. So ato na ning ios-os, ato na ning sugdan og sugod ta sa 37. Sige lang padayonon lang gini nato. 55 man to originally. Naman sa daghang mga project atong mga utang, atong pamayaran, labi na atong gipang-acquire nga mga yuta. Muna ang ato yung budget nga naigo sa atong building mga 37,000 slots. Nya karon na apay 36,110 ka slots available. Dali raman kay ni siyang mahurot kung kitang tanan maminaw og motuman gyud sa sana sulti sa Holy Spirit sa atong kasing-kasing. Usas akong mga pamaagi sa akong kinabuhi mao ang pagpalit og slots dinhis ato parokya kausas usa ka semana, average of mga 5 to 10 slots depende sa akong madawat nga stipend for the week. Sukad pa nas una to 2020 mo na nay akong ginabuhat. Nindot paminawon kanang nindot imong feeling ba mura kag maadik o nang inigbiya na ko aning parokyaha patay man or buhi malingaw na gyud ko aning parokyaha kay naam sa koy napalit nga slots dinhi kanatong tanang slots nga gipamaligya kada semana man jud ko mo palit ana. So ay ra ko na sa inyong kinabuhi kada semana mo palit og slot mura mo maadik lagi og daghan ang nangaadik anak karon nya nindot sa di imong feeling sakit-sakit lang kay maghuna-huna man ka tag ako patong gitigom dako-dako naman unta to pero igtan-aw sa nimo sa resulta nga nakaapil ka na sama ning nahitabo sa tong simbahan sama na diyang atong palibot sama sa atong mga kapilya karon nga mga nanindot na apil man mo ana tanan sama sa mga taong makadawat og mga hinabang bugas apil man mo ana og sa kasing-kasing sa Ginoo recorded ang tanan natong gibuhat. Mao nay nakanindot sa kinabuhi sa nagsunod sa Ginoo. Malinawon, malipayon, balaan, why disturbo. Pero ang nagsunod sa kalibutan sama ni Herodes o ni Herodias ay sos disturbo kayo, naana nila ang gahom, naana nila ang kwarta,
naana nila ang pagkaon, ang kalingawan, naana nila ang kaning tanan nga mga nindot sa kalibutan, pero ang ilang kasing-kasing na disturbo. No mo na kamong namalit og slots dinhi og nagtabang sa mga tao nga way ikabaos kaninyo, congratulations. Atong pakpakan silang tanan. Congratulations. Padayono ni nato ha. Sige, manindog na ta mga buutan.